So ayan, malaki yung butuan ba yung nagpags. So grabe na gid ka ko ng kon pag nag climate change na gid ay pags man, no? Pags gini siya, di gini siya aso. So dire ta mo agi, it's because dire atong number one inspiration nga makahatag og boost sa imong kaugalingon or sa imong mga pangandoy. So manang dire ko gaagi kay siyempre na dire ang akong dream house, no? So di man sa ingon nga mangamho jud ta nga ingan ano, at least natay pangandoy ba nga natay goal sa tong kaugalingon nga what if day no maabot na to na natay plano ba kung maabot man galing nato na. So shout out dani sa tag-iya nga balay, no? Daraw Mata Move nga balay, shout out pag kanindot jud kay nga balay bay. So kasi dai pohon i-bless ta ni God nga tagaan tagdagang blessings, di ba? Wa mo gidautan sa mga andoy. Harap ka hanggat gusto mo, no? Pag pangandoy dili dautan. So dapat mientras buhi pa ta ning kalibutan na magpakabuhi man gid ta. Mandoy ta. Wala may dautan sa pagpangandoy. Din dili lang pud kay puro pangandoy na lang pod. Dapat sagulan mo ni mo paning kamot. Tao na lang kung ngandoy lagi ka nga makabalay kag ingon ato ka gwapa. Pero wala ka tambay ra pud ka. So sao na lang pag kabut sa imong mga pangandoy nga or sa imong mga goal sa imong ginabuhi, sao na lang nimo pagkabot atong ingan ato ka gwapa nga balay, di ba? Ato nga balay is baguhay pa lang to siya natukod dito this year lang to na tukod. So gidumtan dito na ako nga balay gid nga puhon hindi ay saka nga daghan diri nga balay nga nakit-an ako sa butuan katugid mo akong ambot di ganahan man ko. Napagay dari o sada kay nga balay gyapon, no? Shout out sa tag-iya na kol taga Ecos Plano kay akong waton diri nga dalan pud arangit ngita hayagan rag na ay kasugat or na moagi. O dira o mag traffic na po na diha unahan o kay grabe kalikuon kayo. So style na to diha dire ta moagi abi pa lang wa tay shortcuts dire ta balag niog. Diba? Natay shortcuts. Shortcut na po da. Ay pala mo tayo mga shortcuts. Padulong kayo mag Robinson. Daghang kay shortcut diri. Lah. Robinson to. Balikon na nato Robinson to. Na address Lubi ba? Sa man ni